Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Maayong hapon usab Father. Karong adlaw mao ang ikakawhaan ug upat nga Domingo sulod sa tuig. Niaging Domingo kung nakasimba mo, ang atong mga pagbasa nag-awhag kanato sa usa ka tema. Si Jesus nagtudlo kaning gitawag nato fraternal correction. Kaning pagpitol sa atong mga kauban nga nakasala, to correct a fellow sinner. Niaging simana atong nadungog, no? Challenging kaayo ang pagtulunan ni Jesus. Kay matud pa ni Jesus, kung ang imuhang kauban nakasala kanimo, ang imong buhaton, ikaw mismo ang muduol sa maong tao nga nakasala ug ipakita nimo sa iyaha ang iyahang mali. Unya iya pagigidungagan, buhaton nimo kini sa hilom. Karon challenging siya alang kanato kay ang ato ang naandan manggod. Kung pananglitan makasala ang usa ka tawo, hulato nato nga siya ang muduol at asay ihi ba? Gani ang uban pakaulawan pa. Wala nga last week makayta challenging ang hagit sa Ginoo. O kung challenging to siya last week, mas challenging ni atong mga pagbasa karon. Ni atong mga pagbasa karon nag-awhag kanato nga kinahanglan di ay dili day paigo ning ato alang duolon ang tao nga nakasala nato ug ipakita nato iyahang mali. Kinahanglan di ay nato siyang pasayloon, ato siyang i-correct, pero ang pinakatumong ana mao ang pagpasaylo. Hagit yun ni siya mga igsuon, kay sa ato among God lisod ang pagpasaylo. Dali ra ang uhinumdum gani ang uban sa tuan ay listahan sa mga sala. Dali ra paghinumdom niya itong mga tao nga nakasala kanato. Dali ra ang paghinumdom sa ilahang mga sala kanato. Apan ang pagpasaylo dili sayon. Labi na kung lawom-lawom gayon ang samad nga bunga sa maong pagpakasala. Usa di ay kasagaran ang atuang response mga igsuon kung ang usa ka tawo makasala. Adunay uban sa atua mubalos, retaliate in a way proportionate to the offense. Unsay gibuhat sa iyaha, maupod ang iyang buhaton sa katong tawo nga nakasala kaniya. O man na atong gitudlo sa Exodus, no? 21:24. An eye for an eye, a tooth for a tooth. Nang napoy ubang kultura no maning grido, patyon nimo ang isa, patyon pud nimo ang iyahang kauban. Kung ato agid ning istriktohon mga igsuon, an eye for an eye, a tooth for a tooth, daghan sa ato adre musimba nga buta o pangag o kirasad kay naka-pismas man. Anay uban po mga igsuon, mubalos, retaliate with a maximum violence possible. Gamay ra ang gibuhat, gibalusan o pila ka pilo para dili na makabalos. Mao ba ni atong ginatudlo sa atong mga kabatan-unan karon? Bantay mo, mga ginikanan. Pag makabalo ka nga ibuli ang inyong anak, unsa man to ingon? Ilambos. Anak ni tadayan no. Di ta mosugot nga daog-daogon ang atong mga anak, atong instruksyonan atong anak nga palos yun. Mud-mud sa unidoro, ana ato ang balos. Una nga ang uban gikusi ra, gibalusan og sumpang. Muna ang tendency kanato mga igsuon, manimalos gayud kita ni atong mga tao nga nakasala kanato. Pero ang atong ebanghelyo karon mga igsuon kung atong mamatikdan,
lahi ang gihatag nga suggestion ni Jesus. Imbes nga manimalos ang iyahang giingon sa tua, pagpasaylo. Sa Ebanghelyo, mutana si Pedro, makapila ba makasala ka nako ang akong isig ka tawo o ako gihapon siyang pasayloon. Makapito ba? Ang tubag ni Jesus, dili kay makapitura. Kapito. 70 times 7. Pila man na? Kinsa may how do math diri? 70 times 7. Lisod gani mata-mata o compute no? Meaning to say, ang Ginoo nag-awhag kanato nga mopasaylo kita nga walay limit. Unlimited dapat ang atuang pagpasaylo. Now, dili man siya sayon dawaton. Kabalo ko daghan sa atoa ginahan og anli. Wala pay COVID, daghan sa to mangitag anli rice. Asa man ta mangaon? Dito ta sa anli rice. Ginahan man ta ano? Anli rice, anli text, anli call, anli internet. Una nga daghan sa to nga ilad anang anli. Pero kung moingon na ganitag unli forgiveness, lisod kaayo. Ngano tuod lisod pagpasaylo mga igsoon? Lisod ang pagpasaylo tungod kay kung ang tao makasala sa atoa, adunay samad sa atoang kasing-kasing. We are hurt, and this hurt, this pain lingers in our hearts and poisons our minds. Ilabi na kung ang tao wala gyud na nga yung pasaylo sa atoa. Ilabi na kung ang sala sa maong tao gabalik-balik. Sakit siya mga igsoon. O gusto ta nga mawala kining sakit. Kanya magtuo ta nga mawala kining sakit kung makabalos na kita. But in reality, diha sa pagpanimalos, nahimo lamang kitang ulipon sa kasuko o kaligot. If we allow hatred and bitterness take over us, it will affect us. It will affect us spiritually, mentally, and even physically. Pantay mo ng mga tao nga puros kalagot ang nas kasing-kasing, maot kayo na sa lagnaw. Tanawa na inyong katapat. Kung maot lagnaw, masid nagdumot na. Pero kanang mga tao nga puno sa gugma, kanang tao nga di kabalo o kalagot sa iyong kasing-kasing, blooming na permente. Tanawa inyong katapat. Napayuban nga maot rin. Mga igsuon ang atong ebanghelyo karon, nag-awhag ka nato. Si Jesus nag-awhag ka nato. Kinahanglan mong pasaylo kita. First, because it is in forgiveness that we become truly free. Diha lamang sa pagpasaylo mga igsuon. Nahimo kitang gawas nun niadtong mga butang nga nakapabugat ka nato. When we choose to forgive, we let go of the hatred. We let go of the negativity. Kung upasaylo kita, atong gitanggalan ang atong kasing-kasing niadtong mga butang, mga pagbati nga nakapabugat ka nato. Ug mas nahimo kitang gawas nun nga mahigugma sa ato ang isig kata. Ikaduha, kinahanglan kita magpasaylo tungod kay ato ang Ginoo mapasayloon man. Sa ato ang salmo responsoryo atong nadungog, ang Ginoo maayo ug manuluyo. God is mercy.
ug isip iyang mga binuhat giawhag kita mamahimo pud unta kita mapasayloon. Sa unang pagbasa, nadungog nato mga igsuon, ingon, ikaw mismo usa ka makasasala, ug kun dili ikaw mopasaylo sa laing tao, wala ikaw katungod sa pag-ampo nga ang Ginoo mopasaylo kanimo sa imong mga sala. Kung buot kita nga pasayloon sa Ginoo sa atong mga sala mga igsuon, kinahanglan sa atong kaugalingon makaantigo pud kita pagpasaylo ni atong mga tawo nga nakasala kanato. Ug kaning pagtulun-an mas gipaklaro ni Hesus sa ato ang sambingay karon. Sambingay mahitungod sa usa ka agalon nga naningil og mga utang. Ang usa ka sulugoon na ay dako kaayo nga utang. Apan kay nagpakiluoy man kining maong sulugoon, wala kay iyahalang gitagaan og palugit ang maong utang, kundi iyahang gipapas ang maong utang. Kani nagulagway sa atong pagkamakasasala usab Ginoo. Pagkamakasasala nato sa Ginoo nga ang ato ang mga sala, mga dagko kaayo balik-balik, apan ang Ginoo andam kanunay nga mudawat kanato. Ang grasya sa Ginoo nagpadayon pagdagayday sa matag usa kanato. Kini unta mag-awhag kanato pagpasaylo po niya itong mga tao nga nakasala kanato. Mga igsoon ining santos nga misa, atong pangayoon sa Ginoo kining grasya sa pagpasaylo. Kaning pagpasaylo mga igsoon, grasya man ni. Tinuod lisod gid pagpasaylo. Labi na ka ng prisko pa ang saman. Pero kinahanglan kita magpasaylo. Muna nga pangayoon nato sa Ginoo kining maong grasya. Nga sa atong pagpadayon aron nga mas mahimo kitang gawon sa atong pagkinabuhi. Maantigo unta kita, maangkon unta nato ang kaning grasya sa pagpasaylo niadtong mga tao nga nakasala kanato. Hinaot taon-taon. Palihog manindog ang tanan. Karon atong ipadayag ang atong pagtuo, dungan kita sa pag-ingon.